Okay. Ilam daay. Tiguang mo pahungit ka. Pingipon naman, dagko kayo. Ang bata gani, galit pahungit. No, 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 no. Ura, pahungit, tiguang. Murag kag di asawa noon. Day, tiguang. Ah, Sila. Kamhingit ako. Abi kay tiguang ako. Mamaray gini ta kay bana ta. Ingno no tadakog ngipon. Salig lang ka kay lab kay katika. Sa kung kalab nimo, bantay bitag mangita ka nako. Karon lakaw ko. Basig asa na ko paingon. Tan-aw na to. Di ba ka masakitan? Sa imo gibuhat masakitan ko. Atod karon. Sige na lang ko yun ani. Nga na ganita kay pongita. Sabi na ko kung gitan ko kay kaon siya. Siya pa'y nasudan ako ayaw mo. Sa ning asawa ka ni. Di kuno pa unti mo gani kuno ang anak ka mo wa wa mo pahungit. Alam mo kay tiguang naman sa na. Ako nga tiguang na ko yung klaro kay ako nakaanak ko bro. Pray ka naman tong kuha. Hindi ka bulo ko. Bantay mapasapas ka. Luod ang tiguang. Luod ang nampak. Ubay angay, tiguang maghungit-hungit. Ay! Luoya sa no. Wala ko hungiti. Naluod ito. Ah, ito. Wala ko ba? Ay, asa ka ito padung tawhana? Luod dito ba? Pati yung panluod sa tiguang. Pati ara ba manluod ng tiguang kay wala ki angay. Ang konsensya ba sa ko eh. Ah, ako na lang tong sundon eh. Ako tong paulian bi. 6 hours later. Tamok, wa kay lami. Sige, magkagsurang-surang noon. Ganihar ka na. Ganyan daw. Day. Day. Abli ko, day. Day, abli. Taon tayo gutom na kayo ko. Day. Ano yung mga kong gisiran? Luod bitaw ka? Nga, hindi mo lo, duwam sa kunin mo hungate. Maray, kung ganita. Tiguang na nimo hungit pa ka? Naunsa naman ito ka. Mao gani, basig tiguang na maray. Di di pwede mo maray ka tiguang. At wa nay angay oy. Mo na yung angay. Unsa man yung angayan? Wa gani pahungit mo anak nga bata to kayon mo. Unsa man yung tao? Na, na, Ay gito ba yun? Luod ka. Pagluod na dito. Oh, nga gutom kay ko. Gutom day ka. Oh,